Mga billboard type ug mga campaign posters nga wala sa common poster areas ipatangtang na sa COMELEC. Samtang misalmot sa covenant signing ang mga kandidato sa Carcar ug sa lungsod sa Minglanilla. Ang report ni Femery Dumabo. Sa Cebu South Coastal Area, nagkataglang ang mga billboard ug mga campaign posters sa mga local candidate. May mga posters usab nga gibitay sa mga punuan sa kahoy, waiting shed ug sa mga sidewalk. Subay niini, gipahinumduman ni Attorney Ana Flor Gujilde, Talisay City Election Officer, ang mga kandidato sa dakbayan sa Talisay nga tangtangon na sugod karong Biyernes sa pagsugod na sa local campaign. Sa lagda, matag poster dili molapas sa 2 by 3 feet ang gidakon matag kandidato kung may partido. 4 by 6 feet usab sa mga independent candidate. Most likely ani ang mga kandidato dili aware nga ang ilahang supporters mao'y nagbutang, no? So if naay mga posters nga gipangbutang sa ilahang supporters, ila na lang ihangyo ilahang supporters nga pangtangtangon na lang ni unya ibalhin na lang sa mga areas nga pwede kabutangan. Samtang gipahibaw ni Gujilde nga gikinahanglan lang mokuha og permit sa LGU ang gusto mopahigayon og campaign sorties alang sa mga dapit nga ubos sa Alert Level 1 ug Alert Level 2. Dili na kinahanglan pa nga moagi sa COMELEC Campaign Committee. And ang venues, if it's alert level 1, pwede na 100% capacity. And if alert level 2, 70% capacity. Oh. Amo na lang siguro giawhag pud ang mga kandidato and their supporters more on self-regulation nga sila na mismo makakita kung na-implement ba pud kaha na. Samtang nagkatapok ang mga kandidato sa dakbayan sa Carcar uban sa mga ahensya sa kagamhanan gahapon, nanumpa sila nga ipabilin ang hapsay ug malinawon nga piniliay pinaagi sa pagsalmot sa covenant signing nga gipasiugdahan sa Carcar City Police Station. Ganihang buntag usab, gipahigayon sa lungsod sa Minglanilla ang covenant signing sa mga kandidato sa umaabot nga Mayo 9 eleksyon. Sud sa simbahan. Gibuksan ang covenant signing sa usa ka santos nga misa nga gitapos sa pagpalupad og kalapati isip simbolo sa kalinaw. Uban ni John Solon, ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.